Yo, what's up mga kapobre, may gabi eh. Wala ta ka-vlog ganiha sa atong paglakaw kay nagmotor ta niya. Ato na kawat-kawat ugda atong motor. May kamutan nato karong sildo kung maka anta ato gid i-renew atong motor. Sa mga bag-o pa diha, maglantaw sa akong channel, sa akong video pala ko like, comment, subscribe. Mga on dito mga kapobre kay gutom na. Muna tagpangawas tubig para ligo o para lungag o para laba. Manihap na ta. Manihap man ta. Hindi kutsara de. Ay, hugas ta kutsara mga kapobre kay kuan nga mo lahi ni amo adre gani. Usa mo kaon, mo hugas para maka gamit. Pahong na. Yo, what's up mga kapobre? Humana tagkaon. Unya kay atong plus di na mo siga kay lobat na atong cellphone. Pag sa may nagtanaw ani nga video ha, paliho ko diag like. Comment. Sa mga bagong nagtanaw diha, paliho ko subscribe. I-press ang bell button, i-select ang all para updated. Dili na ko tason akong vlog kay wala naman lubat naman ni ako cellphone. Babay lang mga kapobre, ayo-ayo. Good night.